Kumusta mga bata? Ani anapod inyong tita Fernita. Super excited nga maghatag sa inyo og usa ka sugilanon. Ang memory verse karon makita sa Psalm 143 verse 10. Kini nagaingon, "Tudloy ako sa pagbuhat sa imong kabubuton, kay ikaw ang akong Dios." Ang mensahe karon kay ang katawhan sa Dios malipayon nga maghimo sa iyang kabubuton. Sa diha nga ang imong maginikanan mohangyo kanimo sa pagbuhat sa usa ka butang, imo ba kining buhaton nga walay pangutana kun ngano? Gibuhat ba nimo kini tungod kay gihigugma nimo sila? Sinuwi gihangyo sa Dios sa paghimo og dakong sakayan. Pwede unta kay siya modili apan mga bata, kabalo ba mo unsa iyang gibuhat? Sinuwi mituo sa Dios kay nahibawo siya nga walay lain nga motuman niini. Dili pa kayo dugay ang kalibutan ug pulo pa nga henerasyon ang milabay sukat sa paglalang sa kalibutan apan ang mga tawo grabe na kaayo kadautan ug gusto sa Ginoo nga maundang kini. Usa lang ka pamilya ang nahimong matarong ug pinaagi sa maong pamilya, luwason sa Dios ang katawhan ug ang tanang binuhat nga iyang gilalang. Kadto nga pamilya naglakip kang Noe sa iyang asawa, sa ilang tulo ka anak nga lalaki ug sa ilang mga asawa. Gisultihan sa Dios si Noe sa iyang plano sa paglaglag sa yuta pinaagi sa luno. Gisultihan usab niya si Noe sa paghimo og sakayan. Ang sakayan kinahanglang magdala kang Noe sa iyang pamilya ug sa matag-matang sa mananap nga luwas sa baha. Ang sakayan nga himuon ni Noe dili ordinaryo nga sakayan. Dako kayo kadto. Kini sama sa usa og tunga kadako sa soccer field. Mas taas kini kaysa upat ka andana nga building. Gihatagan sa Dios si Noe og mga instruction nga sundon pag-ayo. Og si Noe misugod sa pagtrabaho. Ang apuhan sa tuhod ni Noe nga si Enoch mao'y usa ka matarong nga tawo. Gidala siya sa Dios sa langit aron dili siya mamatay. Gipasa ni Enoch ang kabilin sa pamilya sa pagka-Diyos nun. Si Metusela usab nagpasa niini ngadto sa iyang mga anak nga lalaki o sa iyang apo nga si Noe. Ug unya si Noe adunay tulo ka anak nga lalaki, si Sem, Ham o Japet. Aduna pa jud nahabilin nga pamilya nga matarong sa Ginoo. Sila nagtinabangay sa paghimo sa dakong sakayan. Karang dakong sakayan makaluwas sa katawhan o sa tanang nagkalain-laing binuhat sa Dios. Pagkadakong responsibilidad. Si Noe o ang iyang mga anak nga lalaki, iyang mga uyuan o apuhan, lagmit sila at dunay pipila, kadili pag sinabtanay sa mga tuig sa pagtrabaho sa sakayan. Apan aduna sila'y usa ka dako nga proyekto nga kinahanglan tapuson. Kinahanglan silang magtinabangay aron masunod ang plano sa Dios. Sa wala pa mahuman ang sakayan, gikuha sa Dios si Enoch aron mupuyo sa langit, ug ang ubang mga paryente ni Noe na mahuway na. Si Noe na lang ug ang iyang pamilya ang nahibilin. Mahimong dili ka hangyoon sa paghimo og usa ka dako nga sakayan. Dili ka hangyoon sa pagtabang sa pagluwas sa kalibutan gikan sa laing baha. Apan gusto gihapon sa Dios nga buhaton sa iyang katawhan ang iyang gipangayo. Gusto gihapon niya ng iyang katawhan magtinabangay aron matuman ang iyang mga pangandoy. Mahimong hangyoon kaniya sa pagbuhat og laing trabaho nga nanginahanglan og daghang pagtinabangay. Tingali kinahanglan nimo ang daghang kooperasyon nga gikinahanglan sa pagtukod sa arka. Ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios ug ang pagpakig-uban sa uban kabahin gihapon sa plano sa Dios alang kanato. Ang pagpamati o pagtrabaho para sa Dios, importante para kay Noe o sa iyang mga pamilya. Importante pod kaayo ni kanato.